Perino kabalo ba kaunsay nahitabo na sa tong baryo karon? Wala lagi. Wala kabalo. Daghan na kay mga scam ug mga modo sa palibot. Tanawa. Hey. Unsay mo nakitan? Uy, kini kay mga chika. Kaya relax lang. Palipin sa ta. Pre, sure juga pre nga daghan chika diri sa Tagum. Sure lagi ko pre. Kaya dito sa Davao, ubay-ubay man. Alok kay mga chika diri sa Tagum, pre. Tara. Uy, hala, imong kuya o napadulong. Hala. Sila dyan, padulong na. Pagtuwa kay respeto sa imong kuya ha. Hala, nagdala pa dyan yung barkada. Ali. Kita ka na. Taon, pre. Biradahan to na. Wala yung problema, pre. Kaon na kahit kung anak. Hey! Tara, nulo ni. Napatay kay kini giduulan ng mga chika. Buga gyud ni ron. Ma'am, kamo ran duwa diri ma'am? Upat me di lang makita ng duha. Napa man bro. Ano magnigamay? Nabitoy gamay, kita bitaw kan duha ra mi diri natural duha ra gid me. Nagunsa din mo diri Naara gud mi diri agad kay gusto mi magila-ila sa inyo ha ba? It's true. Nalapit yung mga biktima. Igpala to. Uy, murag bulawan. Pre, nakatutok na skuha murag. Nakagusto na skuha. Gani, ting, yang isa pag silver. Awa ko, pre. Nalimian sa ko, pre. Saan mang ginato ng pagtira, ting? Dali ra kay na. Awa, pre. Nagkabuta sila, pre. Excited na kay ko. Sayawan na mo. Sige, pagigunit ko kay mag-TikTok, me. Ay, hala, nalubat, ma'am. Ha? Nalubot? Ay, saya nga, uy. Saya nga, uy. Basta namin cellphone diha. Pre, cellphone na, pre. Payan mo. Dito. Napatay gihatag ang cellphone sa imong kuya na impas gyud na ron. Sige, kadali lang ha. Kasi password, ani. 6'9". 6'9". 6'9". Mga nagpasword eh. Sige na, i-open na. Excited na mi. Kadali lang ha. Saan mo ito, Uti? Papiyongan na to. Piyong sa mo. Piyong. Oh no! Bugay pa na. Excited ako. Excited na. Na tuara nagibiyahan na sila. Lagi patakaw gas maglagi. Na, scammer. Tara na. Bugay oy. Pre. Ano mga chika, pre? Cellphone bla. Ala, ini cellphone mo na